Pwede salamat. Okay, tak na ni si Bihang DXM-FM, alas 3:14 na sa kahaponon, higala maayong hapon. Adlaw karon nga Huwebes, today's May 22, 2025, and welcome sa ato ang afternoon convo session. Mag-uban ta hangtod alas 4 sa kahaponon alang niini atong programa. Kini gihapon ninyong host dinhi nga program, LG Iman ani Nayon. And yes, dili masayang ang inyong higayon nga nakatuto kamo ni ining atong programa because karong hapuna aduna kitay makauban. Hala, good news ni siya, no? Heads up sa tanan nga mga biology experts, mga biology people out there. Kay adunay ipahigayon nga usa ka International Mini-Symposium on Hemiptera, Taxonomy, Distribution, and Diversity in the Philippines. Din aduna kitay mga gipang imbitaran nga local and international gid ni nga mga speakers. So karon aron atong masayran kung unsa di ay ni siya nga event. Nganong adunay natawo nga ingon niini nga symposium. Unsay tumong niini? Kinsa ang atong mga speakers? Kinsa pod ang mga participants? Ato kini sayuron pinaagi sa ato ang guest karong hapuna. Live nga atong makauban on air and online ang atong director mismo sa CMU International Relations Office. We have Dr. Raquelin Humawan Dadang, and of course ang ato pong International Relations Office staff, we have Sir Walter Arino. Hello ma'am and sir, good afternoon and welcome to DXM UFM. For tomorrow. Yes, kay ugma na ginang adlaw, Yes. di ba? Ma'am Rax, sige salamat kayo ana. Ato sang ipa-shout out si Sir Walter. Sir, shout out sa nimo. Good afternoon, everyone. I hope you're listening right now. And also, I'm very excited to share some updates as well as the expected participants of this program. And I hope that you will be able to share and also to celebrate with us together, to understand and also to explore what is actually this event is all about. Yeah, salamat kaayo ana sir no.